A day in my life as a babae nga taga-bukid. For today's video, day. Nagluto gyapon ko, day. Ana ra man na, day. As usual, tigluto. Mga jay ug mga jong, ayaw mo ko tingala na akong voice over kay idol kay na ako si Cindy Cinco. Gubot kay mong kusina, jay. Unya, day, magsugod na tagluto. O, tawara, day. Ning kaditong magluto nga ang kamot itrapo sa kilid sa nina, ang tiglaba mo yung magproblema. Unya, day, ang akong unang lutuon kay ang sudanan ni akong anak, o. Chicken ni siya nga babukalan ra din utangan na nagkamunggay mo na pagkaon na niya. Unya, mangutana mo na, day, kay anak. Yes, na ko'y anak, mga jay. Nya karon magsugod na kog lutoan ni ako ang miswa nga naay bula-bula. Sayo na kay nilutuon, mga jay, bisag di ka kabalong maluto. Makabalo lagi ka ani. Panglunod naman na tanan ay gisa-gisa gamay, panglunod-lunod. Umora na. Tubig, butang tubig, isa ka baril. Para daghan tag sabaw. Unya, kani akong bula-bula kay sobra ra ni atong naghimo og siomay, hotdan mga grapper mo na akong gihimong ani para tipid pud ba. Og sa kamahal sa mga panliliton karon, mga day, dapat lang kita magdiskarte atong mga sudanon kay kada adlaw ra kita magkaon. Unya, pagkalunod tanan kana nang pinakalas day ng dahonan, o manana day na sabaw na ay sudan na. Lami na kay na, day. Mga kaon na ng tipok barangay ana, o magsukad na ta kay mga ona dayon ta. Sa may dugayan ng kaon, malata niya itong miswa. Kanira bang miswa pag madugay kay mahurot ang sabaw. Unya, dapat kung before mo kaon, di magpregid sa daday para magpasalamat sa mga glasyang atong nadawat matag adlaw. Samot na kaniya itong mga pagkaon. Kay mo yun pinaka-importante sa itong lawas ang pagkaon. Mo dapat yun ipasalamat. Unya, gamay ra na akong rice kay nagpugong ko sa rice karon kay yun na tigos na. Yung isa pa carbs man gunang miswa. Pero bitaw ay ate ka na. Uy nga nung sige man kog jay. Ay magnaman po siguro kay manglantaw ng mga jong. Jay og jong man siguro mo tanan. Pagpasensya ay na taon niya akong karat na tingog, struggle ba akay kong voice over ani. Naglibog na ba agig ko unsa akong buhaton na niya akong kuan video. Akong bang i-voice over o ako bang unsaan pasagdan na lang ning white tingog. Dayon, day, pag humanog paniud to lami man ikaw og tamis aw nanguhit sa mi diri aning lansones diri o nga gagmay. Adi man siya gagmay, pait sa pud baya, madara. Kay sawa, lami pud baya, tamis. Season man gud og lansones diri sa mo ang lugar gud mo daghan kay lansones pati ning lansones sa mo ang palibot na mo nga pud mo na kung ganahan mi aw manugsok ra mi diha. Dili manugsok, manuslok. Ay di pud manuslok, manguhit. Manguhit ba sakto ba? Mutarang unggoy o ni Saka. Siya daw manguha para dili mga bunog ang mga lansones mo nang katkat lang siya. Then diri ra tama na kong video kanina og lang unggoy, o. Bye-bye. Karatag tingog ay.